everyone. So naata diri sa Basakan. Abot ko diri guys kay diri ana po ko mag-vlog kay saba man kay dito sa amo ang atbang gabidyo kay man sila nya madungog man ang tingog sa music. So na ako diri sa Basakan. So naidaghang lubi diri guys oh. Dwarf nga lubi mugbo ra kay siya. Pero walay butong kay gihimo man nila nig sanggutan. So, dagko na ang humay guys oh. Pero dili niya mo guys saga. Video ra ko dire. Nindot mo ko dire kay mingaw. Dili ta madisturbo. So, peaceful kaayo. Ma-record mo gud ang music dire sa kuang content sa akong video. So, dagko na ang humay. Anawa guys oh. Green kaayo siya. Grabe kanindot. Murag atong pananaw, atong paminaw diri guys is presko pud kaayo kay green kaayo sa nga tanan ang atuang makita. So, sama ra gud sa atuang life nga nindot ang dagan sa atuang kinabuhi guys. So, fresh pud kaayo no kanang atong paminaw ba, lami kay atong paminaw. So, mao ni ang palayan. Naki-video ra ko diri guys. So hapon naman, so padong na alas 5:30 sa hapon. So na ako diri kay saba man kay dito sa amoa. Pero madungog ra man gihapon, maabot na gihapon diri lang tingog. So dool di ay ni siya og sapa. Tara guys, ang sapa sa akong loyo. Kung mobaha ni siya guys, grabe pud kadako ang tubig. Ang kaning mga basakan, diri nga basakan, mura dayon ni siya og dagat. Kay ang tubig diri sa sapa mo padung diri tanan sa basakan. Pangamay-gamay ra na sa paa guys, pero pag mobaha na siya, ang basakan murag dagat. Then loy din kay itong dito sa pinakaubos nga basakan kay ano man sila. Malumos ang ilaang mga humay. Grabe ka green. Hapit na siya mamunga. Pero ang uban diri padung na mamunga gyud. Kay katapusan sa March mag-ani naman. March to April. So ani na pud na siya. Mani ang view dere sa para ni guys silingan sa among balay. Inaani kanindot ang view kung naata dere sa Basakan. Basakan, Palayan. So Palayan ni siya guys. Sa Tagalog is Palayan. So gitor mo na ako dere kay may na lang mawala ang inyo ang mga stress, ang problema sa inyong mga kinabuhi. Makatanaw mo aning video ha guys. Oh. Nakawala gyud og problema basta diri mo magtan-aw sa mga green nga mga humay. Charot. Tinuod ba yan guys no? Makawala byag stress ning kuan. Makakita tag mga view nga mga green, mao gini ako ang ganahan guys. Na tay makita nga green. So kana lang sa for today's video.